Padayong masinati ang pagsaka sa temperatura sa mosunod nga mga adlaw. Apan may higayunan nga adunay mga daklit nga pag-uwan nga masinati hangtod na sa adlaw sa eleksyon. Ugalang sa dugang weather update, aniya si Engineer Alkiblat, ang OIC sa Pag-asa Visayas. May hapon, ang pinakalahing kalambuan sa dagan sa Panahon. Mga kapuso, gahapon hingpit nang natunaw ang duha ka low pressure area ditong dapita sa Luzon. Pero makita nato sa atong satellite imagery nga dunagya po yung mga pagpanag-om sa sentro o habagatang bahin sa Luzon tungod kini sa frontal system o hangin nga nagtagbo nga lain-lain og temperatura, bugnaw ug init. Samtang ang low pressure area nga atong gimonitor gawas sa Philippine Area of Responsibility, naagya po ni sa gawas mga distansya og 990 kilometers east of Mindanao. Ug naagya po tsansa nga makasud karong adlaw sa Philippine Area of Responsibility, pero maba ang tsansa nga mahimong bagyo o gituhoan nga sa sunod 24 oras matunaw na sab kini. Busa mga kapuso, para ugma ang Cebu ug tibuok Visayas, padayong makasinati og init alimuot nga panahon, pero dunay taas nga tsansa sa mga pagpanugdog o kilat nga magdala kinig kalit-kalit nga mga pagulan dili magdugay, pero dili ta mo kumpiyansa kay posibleng naikusog nga pagulan sa pipila ka mga lugar. Para sa atong range of temperature para ugma, padayong init ang panahon, 26 to 35 degrees Celsius diri sa Cebu, sa Bohol 24 to 33 degrees Celsius, sa may Siquijor o Negros Oriental 25 to 33 degrees Celsius, o sa may Occidental dunay 26 to 33 degrees Celsius. Sa may Leyte diri sa Tacloban 25 to 32 degrees Celsius, samtang sa Maasin 25 to 33 degrees Celsius, o sa Bagatang Bahin sa Samar 25 to 34 degrees Celsius, sa Amihanang Bahin 25 to 33 degrees Celsius. O kini mga temperatura na kini katumbas nga heat index diri sa tibuok Visayas nga mag-range og 42 ngadto na sa 45 degrees Celsius under sa extreme caution to danger. Mga kapuso, mag-amping ta sa kanunay nagkataas nga temperatura gahapon, nakasukod tag pinakataas ning tuiga nga 36 degrees Celsius sa 1:30 sa hapon, ug duna kini katumbas nga 46 degrees Celsius nga heat index. Doon na lang kini sa 37 degrees Celsius nga all-time high nato nga temperature nga nasukod niya itong May 31, 2010, El Nino year po ni siya, o na katumbas nga 50 degrees Celsius nga heat index. O hinumdumay mga kapuso nga karon naapat na tunga-tunga sa buwan, o kining hitabo nga 37 degrees Celsius nga pinakataas katapusang simana sa Mayo. So napay tsansa nga mas mutaas pa sa mosunod mga adlaw sa 36 degrees Celsius ang atong temperatura. Sa panahon sa eleksyon mga puso, magdala og payong kay posibleng init o ulan ang atong masinati. Inig adto ninyo sa tagsa-tagsan nyo ka presento para mobutar. Adlaw mo silang ugma sa may 5:24 sa buntag. Maukadto ang pinakalaing kalambuan sa dagan sa panahon. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Salamat.